Tanang pampublikong eskwelahan sa Talisay City magkapahigayon og face-to-face classes sa pagsugod sa school year 2022 to 2023 karong Agosto 22. Kini ang gipaniguro sa Talisay City DepEd Division Superintendent. Ang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Fem. Yes, lan ka na ang gipaniguro ni Dr. Evangel Luminarias bisan kun dili pa 100% nga makapagayon og face-to-face classes kon limited lang kayang uban kanila shifting lang una. Usang Biasong Elementary School sa Gitanaw sa City Engineering Office nga posibleng di una makapaygayon og face-to-face classes sa pagbukas sa klase. Kay hangtod karon, padayon pang pagsimento sa flooring aron dinhi ipatindog ang makeshift classrooms. Alang kini sa mga tinunan sa kinder, grade 1, grade 2 ug grade 3 pupils. Pasabot silang Principal Win Illness ang yuta nga gitindugan sa ilang karaang school building nga gipanag-iya sa DPWH gamito na sa ahensya. Ug sa yuta din gisugdan na og patukod ang new building alang pa sa grade 4 to 6. Apan bisan pa man iyang gipaniguro nga maka face-to-face classes na sila karong Agosto 22. Nga hangyo ko, dugay man gud nila gisugdan. Dugay na ning na-award sa ilaha, dugay nila gisugdan. O wala sad ko ni hangyo gani nga pasugdan na ang ground kay this is our plan B. Wa nila sugdi. Ang amo lang yung gihuwat nga kani. Nya other challenge ani nato na nato mga heavy equipment unya diri, magklase diri, anhi na sila diri magsigig bahas-bahas. That would be our main challenge. Gani kinahanglan pa usab mapaayo ang kisamisaw sa mga classroom niining school building. Gipanantawan nga naa sa 700 ngadto sa 1,000 ang mga tinunan sa Biasong Elementary School. Ana kanindol lang dinhi kay hangin ta. Sa makaron init man kayo unta supposedly. So ma-feel na to nga bugnaw siya. This could be a conducive place for learning. Temporary learning. Bahala lang sa tag-tent. Kay doon naman sa ibutang anis taas nga medyo dili kayo mainitan direkta. Doon na natay mga plans ana. Martes sunod semana, Agosto 9, himuon sa Talisay City ang kick-off sa Brigada Eskwela. Panawagan ni Luminaria sa mga stakeholders nga mosalmot sa Brigada Eskwela aron matabangan pag-ayom-ayom ang mga gubaong bahin sa tunghaan. Gikan sa atong mga stakeholders, tingali kung makahatag sila og mga scene or mga materials para sa pag-repair sa atong mga eskwelahan kay mao gyud ang atong immediate need karon ang pag-repair sa mga eskwelahan, mga plywood, scene, mga lansang. Ningadlawa nga dul-an na sa 41,000 ka mga kabataan ang nakapa-enroll. Og paniguro sa opisyal nga tanang 44 ka mga eskwelahan sa syudad makapahigayon gyud og face-to-face classes sa pagbukas na sa klase. Tanan natong eskwelahan dinhi sa Talisay City Division mo-open gyud sila sa face-to-face karong August 22. Tanan 100% ta. Samtanglan gibanabana sa Talisay City DepEd Division nga moabot ngadto sa 70,000 kun kapin sa 70,000 ka mga tinunan ang magpa-enroll sa mga pampublikong eskwelahan sa Talisay City. Lan? Daghang salamat, Femari Dumabok.